na mga aspects atong life nga nag-struggle ta. And atong gi-define ang struggle mo ni siya ang mga difficulties and challenges sa atong Christian life. Nga say dili ta ka move forward na bother na to, nagasamok na to, nagihimurag barrier sa atong pag-move forward sa Ginoo mo nang on and off ang atong pag-serve as Christians, usay ganahan ta, usay dili, usay dasig ta, usay dili. And tungod na sa atong mga spiritual struggle. So tanan regardless sa ato ang spiritual level, bag-o pa ka sa Ginoo or dugay na or sakto lang, dasig ka or dili, spiritually mature or not, nagitay kagulingon nga sizes sa ato ang struggle. And last Sunday, nato na take up ang first point nga isa sa mga main reason nga nung natay mga struggle is ang presence ni Satan o sa demon. Active sila nga naga-influence, naga-attack sa ato ang spiritual life. Isa sa mga purposes dahil nga nung natin mga challenges, mga nag-struggle sa atong Christian life, tungod kay gusto sa Ginoo nga magpabilintang dependent, humble sa iyahang atubangan. Now, ang verse nga itong gibasa, sinulat ni Apostle Paul. Isa sa mga powerful kayong verse sa New Testament with regard sa grace, humility, and even revival. Sinulat ni Apostle Paul. Who was Apostle Paul? He was the apostle of Christ. Maingon ako nga among all the 12 apostles, si Apostle Paul ang pinakadakog contribution sa ministry. Pero never na gipanghambog ni Paul. Siya ay pinakadaghan og nadala nga mga tao, mission works diha sa ministry ni Christ. And si Paul po ang pinakadako og turning point sa iyahang life. Aside nilang Peter, si Peter mananagat, nahimong apostle, si Matthew, tax collector, nahimong apostle, si John, si James, mga mananagat, nahimong apostle, pero lahi si Paul. Usa siya ka scribe, and behind siyang pagka-scribe, isa siya ka murderer. Isa siya ka murderer sa ilang time, daghan siya gipang persecute o gipang kuhaan og kinabuhi ng mga Christians. Pagka-convert ni Paul sa Christianity, grabe ang twist sa iyahang life. Muna kung mubasa ta sa life ni Paul, nagi encouragement sa name pa lang niya tungod sa turning point sa transformation nga nahitabo sa iyang life. And pagka-transform ni Paul, paspas na dayon iyang improvement o iyang contribution sa ministry. Now this time si Paul na siya pain. Last Sunday atong gitun-an nga isa ka messenger ni Satan ang mi-attack ni Paul physically. Dinhi to makita nga ang atake ni Satan dili lang sa atong emotion, dili lang sa atong mind, even sa mga physical illness, si Satan maka-attack nato. And gidescribe ni Paul nga isa ni ka, ang description niya sama sa isa ka thorn in the flesh. Tunok sa unod. So isa na siya ka ngulngul kayo nga pain ang na-feel ni Paul. Ni-feel gid siya literally and physically og pain sa iyahang body. So nasa sakit. And pag-abot sa verse 7, mo ni interesting king part sa life ni Paul. 2 Corinthians 12:7. Wala na to ni napilog basa kaganin. Ni shortcut sa verse 9. Verse 7, follow me. And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Si Paul, ingon siya, through the abundance of revelation. Kung tanawon nimo dinhi si Paul sa tanang apostles, siyang pinaka-potential. Mayong manulti si Paul. Isa siya ka-abogado. Bright sa balaod, bright sa debate si Paul. May siyang manulti, may siyang gesture, na pag siya influence, na siya charisma manulti. So si Paul, daghan kay siyang pwedeng mahimo para sa Ginoo. Ingon din siya, lest I should be exalted above measure. Aron dili ko ituboy og maayo, aron dili ko ma-exalt og maayo,
Ingon si Paul sa laing language, aron dili musaka ang akong pride. Aron dili mutaas ang tan-aw nako sa akong kaugalingon, gitagaan ko sa Ginoo og tunok sa unod. So ato pag yung i-clarify, ipaklaro pag idat. Ingon si Paul, tungod sa kadaghag potential nga pwede na ko mahimo sa ministry, sa kadaghan akong pwedeng mahimo para sa Ginoo, gipugnan sa Ginoo nga dili ko mahimong hambugiro sa akong kaugalingon, gitagaan ko niyag sakit sa unod. Nakanindot ni Paul, admitted niya nga posible gid siyang mahimong hambugiro sa iyang agi. Diba? Si Paul, pagka-convert lang daan ni Paul, dili kato mga disciples nga si Paul na convert, gi-introduce siya sa isa ka disciple. Ingon siya, i-welcome na to si Brother Paul. Nabungkagod ang church kadali. Ingon siya, nganong gidaman na mo dinhi nga mao man ay nagpatay sa atong mga kauban. Mao man ay nagpersecute sa atong mga kauban. Ay mo kahadlok, gibag-o na ni siya sa Ginoo. Gamituno na ni siya sa ministry. Bag-o pa lang gid si Paul na convert. After anak pila lang ka days, nagsugod na siya preach ni Christ, nagsugod na siya gwali, hundreds and even thousands ang na-convert sa Kristyanismo. Kung pasagdaan si Paul, daghan gid siya mahimo para sa Ginoo. Pero night chance nga musaka ang pride ni Apostle Paul. And kaduha niya gi-emphasize dinhi sa verse 7, ingon din siya, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Ingon si Paul, kay kung patuyangan ko sa Ginoo gihimo sa akong gusto para niya, mutaas ang tan-aw nako sa akong kaugalingon. Admit ni Paul nga nay chance siya mahimong hambugiro. Og nakabantay pud si Paul nga gipahambol siya sa Dios. Muni nakanindot ni Paul. Kaysa diyang gitagaan niya sa Ginoo og mga struggle, pain, challenges, nakabantay din siya. Basin Lord, imo kong gipahambol. Mo bitaw na nga dili maayo ng talented ra kaayo pud. Namoy talent wala. Sobraan na pud mo kahambol. Abi nung sobraan kahambol, hambog pud biya na. Bitaw. Ang humbleness, dili ka ka-determine nga humble ka actually. Ang tao nga nakahibalo nga humble ka, hambog na sa. Actually, ang nakahibalo nga humble kang ubang tao, sila'y makasense ana. Pero ikaw, inana day ko. Ako adyo ko kabalo nga humble ko. Kabalo mo, humble mo? Kabalo naman, wala po mo kabalo, no? Wa mo kabalo? Mayo nang kay humble tang tanan din Dili maayo ang daghan king talent. No? Kanang imo na tanang talent tanang sa kalibutan, delikado na siya. And mo pa nga dili pud maayo kanang gwapo ra kaayo, Carl. Di ba? Di pud na kay maayo nang gwapa ra pud kay tanan. Sakto-sakto lang gyud. Okay mo ana? Gwapa kayo mo? Dili lang. Kamo, boys, gwapo kay mo, boys? Dili Di ba delikado na siya? Muna nga uban nga mga talented ug mga gwapo, dili tanan nag-artista. Ang uban nagpastor. Ay na lang palag dia ha. Iubos imong kamot, Sister Cathy. Aday. So, yes, church. Kabalo mo kapila gi-pray ni Paul ang pain. Look at verse 8. 2 Corinthians 12:8. Unsa ingon ni Paul? For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. So 3 times gipray ni Paul, Lord, kuhaan taon ning tunok sa unod. Lord, kuhaan ning pain sa akong body. Barrier ni Lord sa akong pag-serve. This time, pag-pray ni Apostle Paul, wala gid siya idea nga gipahambol di siya sa Ginoo. Later pa ni Paul na-realize. Pero grabe ang fasting and prayer ni Paul. Ni siya, Lord, please, kuhaan ning pain sa akong body. Aron daghan pa kong mahimo, Lord, para nimo. Katry mo, anak, kanang simog pray, unya, wala gi-answer. Nga para nimo, para kayuhan man unta.
Lord, unta ihatag nimo ni nga business, wala gihatag. Lord, ihatag unta nimo nga opportunity, wala gihatag. Pila ka years nimo giplan, wala gihatag. Lord, ayuhan ning akong pain, wala pod gihatag. Daghan mag-possible reason, pero i-consider gyud basin gusto sa Ginoo, mahimo kang humble. Kay once mahimo natang kanabang naa nato tanan, ma-answer dayon, and then too much na kitang makafocus sa atong self bitaw, naigi chance muturok ang pride sa atong huna-huna. Ang gipray ni Paul, ang gifastingan ni Paul, Lord, ayuhan ning tunok. Ang Ginoo pod, ayaw Paul, kay mahimo kang hambog. Kung ayuhon ti ka. Usahay mo ni siya, ang butang nga ato pag yung gusto kayong pangayuon sa Ginoo, mao pagi makapahamak nato. Mao pagi makapaguba nato. Pride goeth before destruction. Ug ang butang nga dili tagad gusto gyud, di taganahan kay naa nato, mao pagyoy mga makatabang ug makaayo nato. Hinumdumi, dili mo work ang grace kung naay pride imong heart. Ang grace mo work lang kung naay total humility imong heart. Asa unang na-witness sa tao ang miracles ni Christ. Asa unang miagas ang grace ni Christ. Ngadto ba sa mga hari, sa mga queens? No, dito sa mga beggar. Sa mga humbled kayo nga mga tao. Dito sa mga makililimos, kay wala na'y lugar ang pride sa ilang heart, kay ubos na kay sila. Munang dali kayo, mi-shine o ni-overflow ang grace ni Christ. And the same is true sa mga Christians. Kita, dako kay plano ang Ginoo sa imong life, dili man gusto, I'm not saying against ang Ginoo sa imong success. Tuguting ang Ginoo mo saka nimo mo pasaka nimo dito kaysa ikay maningkamot og saka sa babaw. Di ba? God resisted the proud but giveth grace to the humble. Ang first step sa promotion is humility, humbleness. Once na humbleness imong heart, attractive kina sa grace sa atong Ginoo. Look at verse 9. Muni ni tabo sa verse 9. 2 Corinthians 12:9. And he said unto me, so ang God ni-reply, ni-response ang God kang Apostle Paul. Ingon din ang Ginoo, my grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weakness. Na unsay pasabot ni Christ or sa Ginoo aning Paul. Nagpray si Paul, Lord, kuhaan ning pain sa akong body. And then ni-respond ng Ginoo, Paul, igo na akong grasya nimo. What is grace, by the way? Grace is anything comes from the Lord. That's grace. Tanan nga gikan sa Ginoo, grace gina siya. Dili gina to mapalit iyang blessing, dili na to mapalit ang iyang pag-provide, ang good health, dili gyud. Awa ha. Dili tungod kay faithful ka, gibless ka sa Ginoo lang. Although i-bless niya ang mga faithful. Pero dili sa tanang higayon gibless ka tungod kay faithful ka. Gani admit nato nga daghang times unfaithful ta, right? Bisan sa to mga unfaithfulness na amaze ta kay gihatag sa Ginoo ato ang gipray. Gibless niya nga to ang mga plans. Nya kita pagid maulaw ta, Lord, dili man ko deserving siguro ani Lord kay dili man ko na ni ka faithful sa church, pero nganong imo man gihatag? Daghang mga wala nimo gipray pero gihatag sa Ginoo, right? And that's grace. Bisan pag unsaon og pray din ha. Kung di mo work ang grace sa Ginoo sa imong life, hantod nay pride imong heart, di gid na mo work. So dapat nay humbleness sa tong heart. Dali kay mo flow ang grace sa Ginoo. Ingon ang Ginoo kang Paul, enough na akong grace nimo. Unsay point dinhing Christ. Na kung basaw ni ang whole context sa 2 Corinthians chapter 12, nagpray si Paul, Lord, gusto ko magamit pas ministry, kuhaaning pain sa akong body. So gusto ni Paul, nga daghan pa siyang mahimo sa ministry. Ingon din ng Ginoo, Paul, unsay akong gihatag nimo, enough na nga mag-glorify ko sa imong buhaton. Paul,
Dili nimo kinahanglan Paul muhimo og dagko kayong mga butang para ma-amaze gyud ko sa imong mabuhat. Enough na Paul, nakita na ko imong performance nga according lang sa grace nga akong gihatag nimo. Paul, dili nimo kinahanglan Paul muhatag og promises nako nga dagko na kay tanan. Unsa lang akong gihatag nimo nga income, nga talent, resources, enough na mag-glorify ko. Wa mo kabantay ka na moingon ta usahay. Kung naalang unta ko'y dako nga sweldo, makahatag yung kong dako sa church. Kung talented pa lang ko para untaan na niya, magamit gid unta ako sa church. Wa mo kabantay. Ang gihatag sa Ginoo nimo noon nga naa na nimo, wala nimo na appreciate. Kay naglong kang unta tagaan kog dagko para makaserve ko niya. Pero knowing nga ang naa nimo enough na day na nga makaserve ka sa Ginoo. Amen. Dili na nimo kinahanglan pa musaka imong financial income para makasupport ka sa work. Di na kinahanglan pang mahimo kang talented para magamit ka sa ministry. Naanay gihatag ang Ginoo nimo nga enough na nga makasurvive ka ug makaglorify ka sa God. Munay point dinhi sa Dios kang Paul, dili na ko kinahanglan pa nimo imong showdownan sa imuhang abilities, Paul. Enough na nga nakita nako, nag-serve ka nako heartily, o kung unsa akong gihatag nimo nga capacity, mag-glorify nako ana, Paul. And mo nang gitagaan sa Ginoo si Paul og pain sa iyang body. Para dili si Paul makafocus siyang mahimo sa Ginoo, kundi makafocus siya sa Ginoo sa pagpaubos. Natanawa. Kung sa ingon ni Paul, verse 9, most gladly therefore will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Now, nag-mention siya power of Christ. Sa verse 9, nag-mention po siya weakness, kaluyahon, and then on the other side, contrast, nag-mention po siya power or strength. Isa ka butang ang nakita din ng Apostol Pablo, nga during sa iyang weaknesses, wala siya laing nahimong source sa iyang strength, kundili ang Dios. Amen? Usually, kung mahimo nimo tanan, kinsa may imuhang pasanginlan sa imuhang success. Di ba ang atuan ng kaugalingon usahay? Dili man siguro tanang higayon, pero naay chance gyud. Kung patuyangan ka sa Ginoo hatag sa imong gusto, patuyangan kanyag hatag og daghang talent, dako kayog chance nga ang glory or ang reason, ang credit nga nung na-achieve nimo na nga achievements tungod na maayo man gud ko, healthy man gud ko, daghan man gud kog backups, nindot man gud kog kinaiya nga tao, pride na siya. So ang gihimo sa Ginoo before mo abot si Paul sa destruction sa iyahang self, iyaging gipugngan dayon ug mas gipili pa sa Ginoo mag-suffer si Paul sa pain sa physical kaysa ma-damage ang iyang entire life sa pride. So ang first priority dinhi sa Ginoo, makita gid nato ang atong heart, dili ang atong body. Amen. Look at Jeremiah 17:10. Ato sa ning ambakan kadali nga verse. Jeremiah chapter 17 verse 10. I the Lord search the heart. I try the reins, even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doings. Ingon din si ang Ginoo through prophet Jeremiah, I the Lord search the heart. Ginatry sa Ginoo ang imong heart. Kay gusto sa Ginoo na kay pure nga heart mo worship, pure nga heart mo pray, pure nga heart mo serve sa Ginoo, pure nga heart mo praise sa Ginoo. Kay musugot kag sa dili, sometimes we went to church, ang atong heart puno og pride. We pray ta Lord, tagay ko ani nga butang Lord, makatabang ginako, makatabang sa ministry, but on the other side sa imong mind kay balo ka nga naa kay selfish nga intention. That's pride. And dili matago sa Ginoo ang pride sa atong heart. Many times mo adto tag church atong heart na puno og hatred, na puno og discouragement, na puno og question marks, na puno og selfish nga mga ambitions. Moadto lang tag church usahay kay murag pagpakita lang, Lord, Christian gihapon ko ha kay nako sa church.
Munang every now and then, doon nag-struggle, doon nag-pain, ginatandugid sa Ginoo ang ato ang life aron nga mo focus ta sa atong weaknesses, and the more ta mo focus sa atong weaknesses, the more na to makita nga nanata sa lowest part sa atong life, and then diha ta mo hilak og pagsabaw sa kusog sa Ginoo, and then diha na to ma-feel ang iyang strength. Aron nga abot sa panahon di ka moingon tungod sa akong kusog, no, moingon ka tungod sa kusog ni Christ. Muna ingon si Paul, known siya sa iyang verse, ingon siya, I can do all things through Christ who strengthens me. And nagpasalamat pa si Paul. Look at verse, now balik ta sa 2 Corinthians 12:10. Okay? 2 Corinthians 12:10, ingon si Paul, therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distress for Christ's sake, for when I am weak, then I am strong. Ingon si Paul, munang nagakalipay, gi-appreciate o gi-embrace nako ang akong mga kalisdanan, ang mga nagtao nga nagsamok-samok nako, ang nag-persecute nako, sa time nga wala ko'y kwarta pampalit ani, sa time nga nag-antos ko, mas na-appreciate ni Paul, kay ingon siya, kay kung asa ko nahimong weak, diha ko nahimong strong, tungod kay mutawag ko sa Dios. Right? Asa man kasagaran ang tao muhilak og mangayo og kusog sa Ginoo, sa time ba nga naa niya tanan? Dili, sa panahon nga walang-wala ka. Sa panahon nga nay family member dadununon og emergency pero walang-wala ka. Sa panahon nga nay problema financial pero wala ka. Sa panahon nga na-feel nimo ang pain sa imong body, walang-wala ka, diha ni mo feel good, muluhod, dali kayo paludhon ang tao sa pag-pray once naa ka sa mga dagkong problema. Imagine, kung wala kay problema, kung wala kay weakness, kung naanay mo tanang resources, tanang talent, kasikat, kamaayo, wala ka karon sa church, naglaroy-laroy ka karon, asa ka naabot. Possible pa, wala ka nakadawat og salvation. So ingon si Paul, praise the Lord sa mga struggle. Ang pain nga naa nimo karon, I don't know asa nga aspect ka na ay pain ang struggle sa imong life, nagkinahanglan gyud kag mga struggle. Aron diha niyo makita ang imuhang weaknesses. And once makita nimo imong weaknesses, diha ka mutawag sa Ginoo para sa iyahang kusog. Church, paminaw, ang pride mo'y number one enemy sa grace. Tanawa ang nahitabo ni Satan. Open your Bibles sa Isaiah chapter 14. Isaiah chapter 14 verse 12 down to verse 15. Mao ni ang story nganong gitagak sa Ginoo si Lucifer, one of the most trusted angels of God sa eternity past, si Lucifer. Later on, iyang name nahimong Satan. Kinsa man si Lucifer? Verse 12. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Isaiah 14 verse 13, ingon din ang Ginoo. For thou hast said in thine heart, nganong gitagak sa Ginoo si Lucifer? Kay mao ni giingon niya siyang heart, na dinhi ang 5 ka eye ni Satan. First eye, ingon siya, I will ascend into heaven. Second eye, I will exalt my throne above the stars of God. Third eye, I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. Fourth eye, I will ascend above the heights of the clouds. 5, I will be like the Most High. Gusto diay ni Satan mulabaw sa Ginoo, siya ang muslingkod center sa congregation. Gusto niya maila iyang pangalan na dinhi ang 5 kaay ni Satan. Akong gusto. Nakafocus si Satan sa iyang self. And sa inyong nahitabo sa verse 15, yet thou shalt be brought down to hell, to the other sides of the pit. Hinungdan ang natagakan di ay ni Satan tungod sa pride sa iyang heart. Ang pride nakafocus sa imong self.
Puro self. Muna yung si Christ, if anyone will come after me, let him deny himself. Barrier gid ang imong self. Once mahimong focus na kay kasi imong self, barrier gid na sa grace sa Ginoo. Kalaban gid sa Ginoo ang pride. Munang ayaw katingala kung tan-aw na to musaka na gani atong pride, ayaw gid katingala nganong naay mga damages mahitabo. Nay mga sudden pain, sudden nga mga struggles, sudden nga mga difficulties. Ayaw before ka mahuna-huna sa ubang rason, i-consider sa gyud basin gipahambol ka sa Ginoo. Na unsa may signs di ay nga nanay pride atong heart. Unsa na to pagkahibalo nga hinihinay nanay pride atong kasing-kasing. Number 1, kining ingratitude. Kanang dili na bitaw kayo ka thankful sa Ginoo. Kana bang tagaan kag mga blessing pero okay lang. Dili ka thankful even sa mga simple nga mga things. Isa na siya ka signs sa pride. Kaya ang tao nga humble, dali kay ka-appreciate o kapasalamat sa tanang madawat nimo gikan sa Ginoo. Number 2, people pleaser attitude. Ang people pleaser attitude, kana bang nagasik kag pag-please o bang tao, kanang uhaw kay ka ba? Normal man na, gusto mo na itong appreciate sa itong boss, sa itong teacher, normal na sa itong parent, pero kanang uhaw na bitaw kay ka. Kanang buhato ni mo tanan para lang ma-appreciate ka, nya once ma-appreciate ka, lipay kay kastanan, hantod mo na ito'y ginapangita ni mo pirmi. People pleaser. Number 3, prayerlessness. Kanang dili na kay ka prayerful. Once dili na ka prayerful, nagdepende na ka sa imuhang self-capacity. Ang tao nga prayerful, nagdepende sa strength sa Ginoo. So kung dili ka prayerful, sa imong kaugalingon na ka nagdepende. That's pride. Ang pride, nagtudlo nimo nga kaya nimo na bisag walay Dios. Number 4, hypocrisy. Hypocrisy ka na bang gusto nimo, ako kamao ko ana. Magpretend ka nga, maayo ko ana, ako na good ni. Hypocrite. Number 5, focusing too much on yourself. Ikaw, luuran, sensitive, dali. Kana bang, dapat ha, makuan ko, too much. Isa ni sa mga signs, once na ka ni, i-consider yun, basin, mukalit ang abot ang mga difficulties. Look at James 4:6. James 4:6. But he giveth more grace, wherefore he saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Unsay ginahatag niya, ang mga proud nga tao, ang tao nga taas og garbo silang kagulingon, ginasuklan sa Ginoo. Kalaban gid sa Ginoo ang mga tao nga tag-as og pride. Ang mga Christians nga tag-as og pride, ginaiyag yung ginadiscipline. Gusto gid niya nga malimpyuhan imong heart. Impurities gyud ang pride. May imagine na to, kana bang Kristohanon ta, nya dili ta aware nya Ginoo na day atong kalaban. Ingon siya, God resisted the proud. Iyang ginaksuklan, ginadiscipline, ginadugmo kid sa Ginoo ang pride sa usa ka tawo. Once ra ba ang pride nakagamot na sa tong heart, dako-dako na ginag-damage. Okay pa lang kung bag-o pa kay dali ra lang katon. Pero kana bitang tanom nga nakagamot nagmaayo, iniglangkat ana, apil na ginagkalangkat ang yuta, ang mga bato, daghan pag maapil nga tanom. Once nakagamot nagmaing pride sa tong heart, dako-dako na ginag-damage once tandugon na sa Ginoo. Insya, but give it grace to the humble. Ipakita god imong humbleness. One day mahimo kang successful. Ipakita ay imong humbleness. One day na nakay family, na nakay mga bata, magpaskwela na pud kag mga bata. And then proud, happy ka nila, kay gitagaan ka sa ginog-nindot nga family. Tungod ba na si mong kamaayo? Dili, tungod na sa grace sa Ginoo. Amen?
I-maintain gyud imong humbleness. Tan-awa ang Old Testament characters. Unsay nahagbaan ni Solomon? Pride. Unsay nahagbaan ni Samson? Pride gyapon, pag-focus yang own lust. Unsay nahagbaan ni David? Pride. Manasseh, king sa Israel, pride gyapon. Pride gyud ang kasagaran, kagubaan sa mga nindot nga testimony na unta sa mga character sa Bible. Proverbs, last verses akong basahon. Proverbs 16:18-20. Paminawa ang advice ni King Solomon. Si King Solomon ang wisest king. Niagi gid siya pagka-wise, pero naagi pud siya pagka-unwise. Niagi siya. Nahagbaan ni Solomon is ang pride. Tanawa yung advice nato. Proverbs 16:18-20. Pride goes before destruction. Asa padulong ang pride? Destruction yun. And a haughty spirit before a fall. 19. Better to be of a humble spirit with the lowly than to divide the spoil with the proud. Ingon si King Solomon, mas maayo pa makikuyog sa mga ordinaryo o kabus nga mga tao basta na ay humbleness, kaysa makig-ilog ko sa mga salin sa mga hambugiro nga mga tao. Ingong Solomon. So ayaw gyud pilia gyud ang mga tao nga imong ginakuyog nga dili makapatrigger sa imong pride. Verse 20. He who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. Isa ka manifestation sa tinuod nga humble nga tao na ay joy sa iyang heart. Malipayon ang tao nga gibuhi sa grasya sa Dios tungod sa iyang humbleness. Amen. Pasagdii ang Dios mo mubuhi nimo sa iyang grace. Dili gid ka sukad mahimong magul-anon. And two illustration akong ibilin sa inyo ha. Si King Pharaoh sa Old Testament sa Egypt. Ingon na si Moses, Pharaoh pagawsa ang Israel, ingon ang Dios, kay gusto sa Dios mo serve sila kaniya. Ingon si Pharaoh, dili. That's pride. Ikaduha nga tubang ni Moses, Pharaoh, ingon ng Ginoo nga pagawsa ang Israel. Ingon na po si Pharaoh, dili. Gahi kay heart si Pharaoh. Grabe ang pride ni Pharaoh. Gipakita na gud ang Nile River na himo ng red. Nanggawas na ang mga baki, nanggawas na ang mga plagues o ang hampak sa Ginoo. Gahi gyapon si Pharaoh. Grabe ang pride. Hangtod niabot ang 10 plagues. Unsay nitabo? Namatay ang firstborn son ni Pharaoh. Tungod sa pride ni Pharaoh, wala ni nakapahumok niya, mas ni gahi nun siyag maayo. Grabe ang destruction na hitabo. Si Paul, adto tang Paul. Si Paul, nasa taas na abot sa ministry. Di patadaan sa Ginoo sakit, ingon si Paul, okay Lord, sorry di ay, hapit na ko mahimong humble. Ni humble down si Paul. O si Paul nimang victorious, successful ang iyahang testimony as an apostle of Christ. Daghan kay siya nahimong mission works, and every time mo basa ta sa word, sa book ni Apostle Paul, siya pinakadaghang writing sa Bible. Every time mo basa ta sa iyang book, ma-inspire o madasig ta. Successful si Paul, dili lang sa iyang service sa Ginoo, even ang influence nga nahatag niya sa ubang tao. Kay si Paul, sa dang gipadadaan siya sa Ginoo, reminder, warning, ni humble down dayon si Paul. Duha lang ka klaseng tao karon na ani nga room. It's either ikaw ang kasing-kasing ni Pharaoh or naani mong kasing-kasing ni Paul. I don't know unsay struggle karon sa imong life. Unta dili ta pareha ni Pharaoh. Nga mas magkasakit ug magkalalom ang pain nga atong magian. Basin biya one day mo mata ka sa isa ka buntag nga makita nimo nga halos wala nay nahabilin nimo. Unta sa matang Apostle Paul nga sensitive ta sa dealing sa Ginoo sa pain sa atong life. Nagi pain imong life karon, na struggle imong life karon para makita nimo nga usa ka weak kaayo nga Christian. Naa kay weaknesses, and therefore dili gid ka mohunong sa Ginoo pag-ampo og kusog.
pag-serve o pagpangayo, paghangyo, pagpakiluoy sa iyang mercy, sa iyang grace, sa iyang love o sa iyahang commitment. Amen. Sama unta tang Paul nga moingon, Lord, thank you. Enough na kayo mong grace nga gihatag nako para mag-glorify ti ka, makaserve ko faithfully, ug mahimaya ka sa akong kinabuhi. Amen. Let's bow down our heads. Father in heaven, thank you, Lord, nini nga kabuntagon. Sa imong reminder, Lord, unsa ka powerful, unsa ka blessing, Lord, ang mga pain ug struggle sa among life. Nga yes, Lord, usahay, imong i-open, Lord, ang protection gikan, Lord, sa mga kaaway para makaatake sila namo, Lord, o ma-feel namo, Lord, ang pain aron diha mi mas mutawag nimo, Lord, og rescue, grace, mercy, og extension sa imong love. Thank you, Lord, sa mga pain nga naa namo karon, Ginoo. Thank you, Lord, sa mga struggle. Dinhi mi, Lord, nahimong humble. Dinhi mi naka-realize nga dili gid ay tanan namo, Lord, mahimo gawas kung muuban ug muliho ka namo, Lord. Tagay mig heart sa mang Paul, Ginoo. Gubaa ang mga heart karon, Lord, ni Pharaoh sa among kasing-kasing. Himo aming samang Pablo nga dali mi makasabot, Ginoo, nga hinahinay nagsaka among pride. Ug Lord, gusto mi nimong birahon balik sa ubos. I-bless, Lord, ang among decision karon, Lord. Himo aming humble. Himo aming humble, Lord. Aron once again mo work ang imong grace sa among life. Mo work ang Holy Spirit, Lord, sa among life. Aron, Lord, mahimo naming free, Lord, sa pain, free sa struggle. Nanay peace among heart, Lord, nga despite or in spite, Lord, sa mga challenges, nami malinaw nga kasing-kasing. Nami focus, Lord, sa among life. And Lord, please, ihatag, Lord, ang need karon sa among heart, Ginoo. Tanan amahan, among gibalik nimo ang dungog ug himaya. In Jesus' name we pray. Amen and amen.